balay ni Lolo si mo, ya. Katong managnaay? O, gato ba? Ako na. Ay, ito na, ya. Nalong may patag na lo ba? Pili mo sulod lo? Lolosi mo akong kuan, Ano? pero Nang, pwede rin di ka maglolo kay kuan. Basta, sige. Kanang, ano sa'yo pangalan din mo? Grace lo. Grace. Taga kabilaw pa ko lo. Grace. Naman lo, pamilyarize. You're so beautiful like embrace. Sige, ano sa'yo pangalan kay Grace, tama. Saan naman Grace ko lo. Kanang, kwan lo ba lo? Kung problema lo is, dili ko ka-feel o love lo ba? Kanang, kung baga, manhid, kung baga ba nga. Bisan unsa na lang gid ang gibuhat sa kualo. Namo isa ka lalaki nga nagkuan sa kualo tas. Kanang bisan unsa na lang. Naay na nguya. Oo, nay nang uyab lo ba niya. Kabalo ko, nag-effort siya. Oo, tanan lo, tanan. Nag-effort. Nya, Tapos, murag wala mo koy na feel lo oy, murag baliwala ra man sa kuatanan. mao na imong problema. Mo na akong problema lo nga Anong- dili ko ka feel og love. Anong di ka kapil og love? Siguro, unsay ginagamit nimong chinilas, white dab? Oh, wait love lo. Imong sabon, Kuan, safeguard. safeguard. Basig katong dab. Dili pud lo, safeguard gud siya lo. Sige. Ato nang estudyohan karon. Di ang ibuhaton lo ba? Kuan, ay okay ra gyud di ka maglolo, kuan lang. Ay, iya di ay sorry ya. Sorry lo, sorry ya. Lolo si mo. Ay, atay sa. Disturbo ko kadali ah. Disturbo sa kadali. Unsa? Lagaraw. Agaraw, Dahon sa kape. dahon sa kape, Gamay nga sapatos. gamay nga sapatos. Ug maoran na. Asa ni gikan? Sa malayong lugar sa Barangay Tibongko. Barangay Tibongko, okay. So, gignan na nimo si Federico ani. Humanag ina nako. Okay ra kayo. Insured na ni. Oh, insured. Sige. Sige, padapli ni lang dia kay na tay kuan problemado sa kasing-kasing. Isa na broken. Murag nakatulon nig sing-sing. Sige. Ay, Grace. Oh, Grace lo. Manhid na ka. Okay, so makuratan ka. O nang makuratan ka kung nabay mo kalit og abot sa imong kinabuhi. Lisod ba yan na kay kung dili nimo na pagbigyan makauna na nagbigti. Sa dahon sa kape, kuniti. Ilitok ang dahon sa kape. Dahon sa kape. I love you and you love me. Buhi eh. Lagaraw. Buniti. Lito ka ang lagaraw. Lagaraw. Tambal sa karaw. Tambal sa karaw. Buhi eh. I-review lang nato niyo niya. So dirita kay mas affordable ni siya. Gamay nga sapatos. Guniti. Gamay nga sapatos. Dito ko na kulo. Sige. Gamay nga sapatos. So kabalo ka mo kanta. Kabalo lo. Okay. Gikan diri ato ning kuha ag lyrics ning gamay nga sapatos. Sige. Mukanta ka, gamay ra kayo, anak ka oh. Mainis, maitos, gamay sapatos. Sige lo. Ano sa to? Asa yun? Wapa ko na mali? Mainis, maitos, gamay sapatos. Sige. Sige. Kantahe. Sige. Mainis, maitos, gamay sapatos. Okay na la? Okay na, okay. Jimmy. Oh. Kanang at nyo dito sa crossing mate. Kasi mabot na po ang mga source gikan sa Arakan. Sige, Lolo si mo. Sige ha. Okay, una na ko Lolo si mo. Sige. Ano gini-effect lo? Dili man na siya mo effect dayon. So katong day kwan din song sa part 2 nagpatambal sa iyang asawa kay kandingon niya kusog daw kay mukaon. Nya. Effect dayon. Katong gigamitan ra nako aning lapok sa patulangon akong gigamit ani pero kani dahon sa kape. Gusto ka nga mabati ka gugma? Gusto lo? Gusto ka ma-in love? Gusto ka maibog? Nga way lipod-lipod, way bulabog? Nasama ka tinaw sa tubig nga giniainom? Nga di gyud magig lubog kana? Gusto lo? Sama ka kusog sa dalugdog. Dahon sa kape, I love you, do you love me? Balik-balik ka na. 10 times. Sa tulo, balik ka dulo. Kahon sa kape, I love you, do you love me? Facebook din.
Dahon sa kape. I love you, do you love me? Okay, usab. Tanaw na po sa ako ah. Dahon sa kape. I love you, do you love me? Piyong na po. Dahon sa kape. I love you, do you love me? Lito ka nga nagkatawa ka nga malipayon. Dahon sa kape. I love you, do you love me? Ako, sa ikalimata. Ana, dahon sa kape. Sige. Dahon sa kape. I love you, do you love me? Ana, Dahon sa kape. I love you, do you love me? kapila na. Ikawalo. Kawalo na lo. Okay. Kawalo na ba lo? Ikawalo. Ay, ikasiyam na. Last na lang, ana. Hani, test. Dahon. Okay, sige. Dahon sa kape. I love you, do you love me? Baton lo? Oh, maura na. Wala na lain na. Mo effect na siya dayon. Pwede na ka. Maura man ka na yung problema. Maura din na lo. Maura man na yung problema. Di ka mo bati o gugma. Sa dili madugay, mahigugma na ka. So, good luck and salamat kayo. Ay, tayo salo. Say, pwede mga number ni mo lo? Single pa ka? Ha? Single pa ka? Maupod na akong ginahulat yun nga na maabot sa kuha babae para makakuha na ko. Single pa yun yung taon ko. Anang mga ilang unta kong number ni mo? Bakay? Nang chat good daw niya. Good text ba? Ay, sige. Sige. 09 51 37 82811. Ay, lalasi mo. Okay na? Pwede na. Pwede manguyab ka sa kuha. Ha? Unsa? Anang, ikaw ba manguyab sa kuha? Apa mo yabanti ka? Oo. Anong pakanguyapon man ko nimo? Di magudlo, naibog mo ko si mo ano eh. Tanawa. Naigugma dyan ko si mo ba? Kabalo na ka mahigugman. Na-effect na gid ang tambal gyud. Na-effect na. Nya, Magkauyab na ko anay. sige na ba? Manguyabi ko ba? Di ko kakuan anak karon dayon. Oo, karoon na yun ba? Nakabati kag gugma pero sa ako man pug ka na ibog oy. Kuan. Sige na. Mag-istorya lang ta na kay kuan na mo. Nako ko ila karon kuanon. Sige na, lo. Lagi na pwede na ka muli. Sige na ba? Sige na ba? Lo. Sige na ba?